Guys, gwapo. PM lang guys sa kuan kursunada kay kuan single pa ni. Pagpalibat-libat doy kay magawas na imong baba. Ay ka ba? Nangita sa na siya sa kuan single ma'am. Nagkasabot man siya, guys. Hi guys, may udto na tayo lalilin karon guys. So ako gisugo ni Lilin og pahatag og snack sa Panday ni Janice. Nakapait na si Lilin og pan. Daw napoy cook ang baso akong gisapipi. So mag-ato ta dito sa Pandayan sa balay ni Janice. Kuan kabog yang Panday, duha pud ka flavor. So atos lang pa snackon guys kay ting snack naman po. Sabay lang lalan na eh. Pang-snack na mo, pang-snack. Noy, snack na Noy. Noy, snack. Noy. Di ba kagbali-bali Noy ah? Sabi na mo, agis na ka dili kay balik na ko na eh. Madok-dok na mo kamot Noy, hinaya ka na Noy. Hapon na hilo lang gyapon sa day. Na hello kabungkag vlog. Tanira na ako ibutang guys kay di pa si Manoy ag-snack. Di pa ka ag-snack Noy? Ay, snack na di ay. Snack na. Dana dapat o dana dia dapat og danam na to. Muna dia. O dani di. Dani. Tama na ra ba karon nga adlaw Noy? Dana butang dana. Nanay relibo nimo ugma. Impas naman kang si eh. Dana. Dana na kuno daw. O at mo nang tawban nami. Nag-abay-abay ra din sila dani. Kang Dodoy. Snack na Noy. Unsa? Patiyam-tiyam ha. Sunod guys, si Manoy na mag-vlog. Tudloan siya ni Lilin pag-vlog. Noy, ikaw na mag-vlog Noy? Ikaw na mag-vlog sunod? Maray lang snack guys. Hapit na mahumanang kuan. Mansion ni Janice. Mga kabungkag vlog. Minasa guys.
Ni ang balas. Yang kabilya. Rida na yung simento. Yung simento guys ni Janice. Siya mabasa. Anay tabon. Manihapon ta guys. Si Mimi mana siya kaon. Says Lord and the sleeps which are the sleeping the wind to first Lord. Panihapon, lami akong sudan karon guys. Pritong bansi. Kaon pa. Mimi guys, nakaon na siya. Yang sudan ka tong bitlog. Natang sudan guys. Uwan ako. Nabuhat ang timpo. Pinapon tangitanan guys. Grabe ka kusog sa ulan guys. Abi ako. Magundang na. Hi guys, good morning. So, matagbahog sa tong baboy nga alaga. Ako na siyang ikaliguan guys. Mga na siya ligo, mga ko na siya kaon. Kamulo pa din siya kaon. Hindi na yung tangkal. Hindi na yung tangkal. Ang mga iro po daw na po na ko bahog. Grabe guys, sabi na ko dili na mo ulan. Pwedeng kusuga sa ulan gabi. Gusto na ang mga bahuganan. Hawa doy. Hawa da. Toy. Nagpanungtong diya ho. Hinluan ko na. Pero katungtungan man nila. Saan man na mo. Ila magtungtungan. Sa kung saan yung managhinlo. Ila tungtungan. Yun. Manang dihara na siya. Na, paras kayo niyo. Patot. Ang patot. Puyo ba? Puyo ba? Mananas lagkaon guys. Nagpangaon. Atod na po na tos Mimi sa eskwelahan.
Sakto naligo pa si Mimi guys. Eskwela na po ni Mimi. Hi guys. Good morning. Eskwela na po mi guys. Si Mimi guys. Oh. Wala guys. Amde ka paingon. Japan. Daw siya eskwela guys. Kaya to siya sa Japan. Hinay. Kaya ma-slide ka. Kusukig ulan. Istakan baha na niyo. Pagtanaw sa mo aglakwan mi. Kaya hindi ka di madigyas mi. Sada yung silas ni Mimi guys. Kaya dili mo sirit. Kaya ako kay gamay lang sipyat. Dani kay mo sirit. Hindi agi sa sinaw mi. Ayaw pag agi na sa sinaw ba? Iwan ko nga ayaw pag agi sa sinaw mi. Pag-agi, sinaw mo. Yung lugar ko diha pag agi sa sinaw mi. Ano na pag agi sa walay da. Dili digyas. O asiriton manggid pagtuyo. Hangak. Hi guys, good morning. At kami ni Mama sa Balingwan. Ito namin natanggap na ayuda sa gobyerno. Char lang. Ito na guys. Kapit pa may barangay. Kuan pa may indigency. Saksipan ko, ikaw ang siya. Anyod kami guys. Snack ko sa halo. Wala marits da. Snack pa ito tayo marits. Anyod kami ng tiba o. Udlote sa na inyong kuwan diya. Ito ta guys. Pariyo ginatuligta ang mga tindan sa ating dance pariyo ginatuligta. Ulit na niya siya daan. Nalimutan naman. Para datong kag-women sa mga kutsara. Wala pa yung Sara guys. Wala na kay paklan sa baby lang. Ay, paklan. Yan naman ako. Kumano na ako sa mama guys. Wala mo sa kutsara. Kinsa to nawat susi sa motor nara diri sa table. Kinsa to nawat susi sa motor kung alang diri sa table.